di ka agpalpalalo. Ta umay kuwi islintoy ayat ko. Ta ngaming sikat arapa ako. Kaingin niliw ken kakinkin narayo. Ay ading di ka agkasta-kasta. Ta napudno ti gandat ko ken ka. Tanukunam nga ululbuden ka. Uray ilulugnag tapnon mamatik ka. Ay ading sa uba-uba-u. Si kalaeng tinakinar-aren. Nagargari ang kadagita na isem. Libnos pintas mo kentalaen. Sabay tadi nagbayen. Ket ipay mo na samit awen. Ket inkariken ka. Yagmay may saka dito'y puso. Ipatay ulat eti. Inba sa balim day taayat. Tadeto'y marikrik na. Ikapit na't panagayan. Uayat ko denggen na. Uayat ko patyen na. Uayat ko aglunen na. Uayat ko saranayen na. Ay ading di ka agkasta-kasta. Ta napudno di ganggat kuken ka. Ta namin rapa ako. Kaingin niliw ken kakinkin narayo. Ay ading di ka agkasta-kasta. Ta napudno di ganggat kuken ka. Tanukunam nga ululbuden ka. Uray ilulugnak tapnon mamatik ka. Uweng ading day titilag lagipem. Si kalaing tinakirar-arem. Nagargari at kadagita na isem. Libnos pintas mo kentalaen. Sabay tadi nagbayen. Yu'y paibut na samit awen. Ket inkariken ka. Agmay may saka ito'y puso. Ipatay ko lageti. Ipasabalim day taayat. Kadato'y marikrik na. Ikapik natin na panagama. Uayat ko denggen na. Uayat ko patyen na. Uayat ko aglunen na. Uayat ko saranayen na. Uayat ko denggen na. Uayat ko patyen na. Uayat ko aglunen na. Uayat ko saranayen na. Uayat ko denggen na. Yes! Thank you so much. Okay, tatawag na kung daway.